man! Ano pala estado ni mo, ma'am? Gawas nun o hiniktan? Mas minute yun ang gawas nun. Kaya wajay maka pugong. Gawas nun. Gawas nun, ano naman kay? Kay free ka ba? Hiniktan din, Ang ma'am. hiniktan kay buram kag gipriso ana. Gawas nun kay free na ko to love my family and my children. Di ko ginagapuson kay di ko kaginhawa. Ganahan ko free. Free. I am free. Gigapos pa sir Gapos, nikin sa? sa imong hinigugma. Mga ano kayong mga gigapos, sir? Nagapos na sa kon ba sa Asa man? kagawasan. Gawas nun, sir. Kano man, sir? Kay free ka mo kuan sa imong kagalingon ba? Oo. Free ka mo pagawa sa imong gibati. Na gawas nun. Karang free ka yun nga sa tanan ba? Ay mo na open mind kay ka. Na makatsos ka unsay gusto gid nimo. Ginapos. Ikaw nga naman. Gigapos sa tanlag. Malipayon na pagkagapos o? Ha? Dang kasakit og malipayon. May yun ang gawas nun. May gawas nun kay? Kay ngano, Oh. kung ginapos na ka, para ng minyo na ka, di nakakagawas. May nang gawas nun kay bisan kinsa imong kakuyog, wa kay problema. Di mahigot, bali. Di ta mahigtan. Man!